Usa sa giatngan nga relihiyosong kalihukan sa Fiesta Señor ang panaghiusa sa imahin sa Balitang Bata sa iyang inahan, Birheng Maria, dito sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Gibuksan na ang usa ka exhibit kabahin sa Sagrada Familia. Babalik si Nico Sereno sa report. Usa sa katuyuan sa naandang traslasyon nga himuon matag Biyernes sa dili pa ang Fiesta Señor ang panagtagbo sa Sagrada Familia. Si Senyor Santo Niño ug ang Birhen sa Guadalupe dadon sa National Shrine of St. Joseph. Agi og preparasyon sa kalihukan, usa ka exhibit ang gipahigayon sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue. Gibuksan kini sa miaging adlaw ni Auxiliary Bishop Midifil Billones ug mga opisyales sa Dakbayan. Sa exhibit, gipasundayag ang lain-laing imahen sa Holy Family. Gikan sa mga paintings nga nagpakita sa ilang kaagi sa kinabuhi. Daghang mga karaang imahen usab nga gipanag-iya sa mga prominenteng banay sa Dakbayan. We handle it with care. Nadyo tayo roving guards nga magtuyok-tuyok to protect these images kasi mostly antique sila. Usa sa highlight sa exhibit ang life-sized nga imahen sa Sagrada Familia sa eksena atol sa kamatayon ni St. Joseph. Makita ang kasub-anan ni Jesus ug ni Birheng Maria atol ni ining panghitabo. It's changing. Before, di ka siya ani kadaghan until more families have been participating. So that's why this year, mas daghan karon ang Santo Niño. Bida sab sa exhibit ang lain-laing itsura ug dagway sa balaang bata. Bukas ang exhibit hangtod karong Domingo, adlaw sa Fiesta Señor. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.